Kung sa patay lang, brother, bala ka na lang tayo ilang simsim nga. Kanang patay, mo pa inamatyan. Oo. Sa Islam, i-share na ko sa inyo, bismo imbal samar, dili ta maproblemahan. Kay sa Islam mo dili kay imbal samar. Kung tanaw ninyo si Kristo sa Bible ha, giputos lang siya panapton nga puti. Human siya gikaliguan, giputos siya panapton nga puti, ug wala na siya gipagabinan, gipapahulay na siya. So ngano man nga sa Islam, dili man ilubong man dahil nato tungod kay ang lawas sa tao balaan kini, di ba? So kung imo man gud siyang imbalsamar, mabugal-bugalan siya. Na istorya na kung usa ka imbalmer ingon niya, kung ilubong diretso sulod sa tulo ka adlaw ingon pa niya, ang among ginabuhat ginaldunggab-dunggab na mong kasing-kasing og pump para suyupon ang dugo. Nga kamulo ginasuyop ang dugo, amo ning ginalas-las diri ginabutangan na mo tubo nga gatulod po dahil ang formalin. Nga mupuli siya ang dugo ang formalin. So yun ko nga, brother, kano sa amo nimo may bawaan nga napuno na ang lawas og formalin. Ingon siya ginatuktok na mo ang dalunggan, pag mura naggalon, okay na. So inana ang pinaka dali ba? O gingon din siya kung maabot nagsimana ang ahi lubong, amo na nang ginatangtangan og utok. Kuan na namo kay mabuo na una. Dahil kung mas labaw pag idana, ginatangtang na namo ang mga tinahi, mga lamang loob, ginapulihan na namo mga unlan ug mga kuan, mga unsay tawag na mga habol. So sa Islam ang god, balaan ang lawas sa tao. Nga nag-ingon ang propeta Muhammad, kinsa man ang makabali o bukog sa buhi, sa patay, ang iyang silot sa adlaw sa paghukom sama sa nakabali o bukog sa buhi. So sa amo ang patay namo dili na namo pwede samad-samaran, di na mo pwede piangan. Tungod kay ang imong silot sa adlaw sa paghukom sama sa nakabali ka o bukog sa buhi. So tungod kay ang mga dili Muslim ang god, ipakita nilang pagmahal o kamingaw sa dihang patay na ilang pamilya. Pero sa buhi pa, gamay kayong ilang gihatag affection. Moingon sila nga, magluto tag biko karon kay kalag-kalag, gusto lo ba ni mama magbiko. Pero ang pangutana, nalutoan nimo sa buhi pa yung mama? Siya, wala pa. Sa buhi pa wala pa tilo ang biko, karon patay na luto ang biko, di ba? So ang gikinahanglan magud sa minatay, dili na kinahanglan nga samad-samaran nato. Ang gikinahanglan sa minatay, iampo nato siya sa Dios. Nga unta magmalipayon siya dito sa pikas iyang kimutangan sa pikas kalibutan, di ba? So sama sa ingon ni brother, bisag patay na pangutahan ba? Og dili lang ang simbahan, apil ang sistema sa amo sa pagpapahulay sa patay, walay gasto. Gailog gay ang mga Muslim og kinsay magpalit og panapton. Gailog gay ang Muslim kinsay maghugas sa patay, di ba? Og ang nakaayo pa ang babae ang magatima na ang iyang pamilya, iyang bana, iyang mama. Ganit diri sa akong cellphone na ako'y na save diri nga kaso sa Amerika, na priso siya, imbalsamador siya tungod kay ang iyang girip nga patay na hibawan karon kapin na sa isa kagatos ka patay yang rip. Di ba? So gahupuan man gud na sa mga tao ang imong asawa, di ba? So naa naman ang pagrespeto karon sa minatay. Di ba? Gani sa amo sa Islam bawal libakon ang patay. Nga nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, kinsa man tong manglibak sa patay, basulan niya pag-ayo sa adlaw paghukom.